pagkailan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Ayong gabi, ayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong panag-uban karon atong isgutan ang sulat ni Apostol Pablo diha sa libro ni Tito. Og sa atong pagsugod atong sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagatiman kanamo ining adlaw. Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Nagmadaogon nagmalampuson kami tungod sa imong pagproteksyon kanamo. Salamat o Dios sa imong mga tubag sa among mga hangyo pag-ampo kanimo. Nagkanunay nimong giatiman ang among mga hangyo, mga pangaliupo. Salamat o Dios sa imong pagkamaluluyon o pagkamahinatagon o Dios sa matag usa nga midangop misalig kanimo. Niano sab kami amahan aron sa pagpamati sa imong mga pulong. Niano sab kami o Dios aron sa pagkatuon sa imong mga mensahe nga mo'y gikinahanglan namong makatunan sa among pagpuyos kalibutan aron doon na kami magamit ug doon na kami maikinabuhi aron kami o Dios mahimong andam kanunay sa pag-atubang kanimo. Bless Ginoo matag usa nga nagsunod din nimong programang pulong mo kinabuhi ko. Dunay mga kabaguhan, dunay mga kausaban ug dunay kaayuhan nga among mabatunan sa among pakiguban o pagpamati kanimo. I declare blessing, we declare blessing in Jesus name. Amen. Og amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga
sunod pinaagi sa ato ang FM Station 101.3 nga nano ka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsola. Mayong gabi ug sa mga Alianig family nga naa sa sitio Pantag, ug maayo nga pakiguban ilabi na sa ato mga kigsunan diri sa sitio Ampak, sitio Linaw. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong nga pakiguban diha sa ato mga kigsunan nga nagpuyos kalatagan ug maingon man diri sa Kalugtugan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayo nga pagpaminaw usab sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod ug nag-share sa ato nga programa. Akong gideklarar ang panalangin gikan sa Dios. Mayong gabi, may pakiguban ni Emilio Cabugos. Good evening, Pastor. Og maayong gabi ni Bongbong Roam. Maayong gabi, maayong maayong pagpaminaw. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Ros Berquisio. Good evening, Pastor. Og ni Piolo Villabar, another song request, Makalangit, Pastor Singit. Ato ang tagaan og pagtagad Singgit, no? Singgit atong tagaan og pagtagad ang awit nga gi-request diri sa atong panaguban. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw og matud pa si Piolo Bolivar. Hello, mayong gabi dira, Pastor. Present request song Makalangit, Gamhanan Ka. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit Makalangit nga gi-request diri, Gamhanan Ka, pinaagin ni Brother Piolo Bolivar. Mayong gabi, may nga pagpaminaw ni Marilyn Oracion. Good evening, Pastor. I'm watching from Andap, Laak, Davao de Oro. Request song Hangtod May Kinabuhi. Kani mo lang ako may katagbawan, kay ikaw ang akong Ginoo. Mayong gabi, may pagiguban ug ni Estelita Ansilig. Maayong gabi, may pagiguban ninyo diha. Si Janer de la Rosa Estante, maayong gabi ug ni Brother Josepino Paran. Maayong gabi, bro. At I hope and I pray nga makabisita mo karong Marso diri sa lugar diin ko gibutang ni Lord. Maayong gabi ni Ani Laginon Koimi. Maayong gabi, Pastor, watching here in Bugho, Sulungon, Lalaberta, Negros Oriental. Maayong gabi, magpapaminaw ni Jocelyn Barbon, Isidoro og ni Antique Grace Flores. Gabi, Pastor, upod sa inyong pamilya, kauban sa imuhang mga pamilya. Si Jima Peresores, good evening, Pastor. Labi na sa mga tigpaminaw pawan diri sa Barangay Manatad, Sibunga. Sa mga Peresores family, Eliogunas family, Caracas family og Impasis family. Amo request kog awit Makalangit, O Dios Ania. Mayong gabi, may pagiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan, Sister Maria Helen Jamel Ngoho. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan nga nag-follow ani ang pulong mo kinabuhi ko. God is good all the time from Bingag, Dawis, Bohol. Mayong gabi ni Josephine Imbicente. Good evening, Pastor Gideon, watching from Dumaguete. Anaday mo sa Dumaguete, sis. Kumusta inyong mama?
Anyong papa, inyong igsuon, kumusta? Si Brother Courtney, maayong gabi bro. Atong igsuon nga nanukad, asa man karon nanukad bro. Si Lily Francisco, good evening pastor, watching from Talisayan, Zamboanga City. Request ko glahotay gikan ni Maria Hilin. Maayong gabi pastor og sa imuhang pamilya gikan ni Brother Courtney. Si Gina Kamahalan, maayong gabi pastor og sa tanan nimong pamilya, tibok mong pamilya og sa tanang anak sa Ginoo. Great ko sa ika-28 nga katuigan sa iyahang natauhan pastor, si Mary Chris Limbaga. Wow, happy birthday ni Mary Chris Limbaga. Ang Dios magpanalangin. Maayong gabi ni Bibi, maayong gabi atong suon nga nanukad sa Malaysia. Maayong gabi ninyo diha sa ang Dios maguban magpanalangin. Si Marlene Garganera, matud pa maayong gabi pastor og sa imong pamilya. God bless us all. Si J. Anuba, good evening pastor, watching from CDO City. Og si Jilma Ubas, maayong gabi pastor. Mo request kog song Nasaan na kaya ako from Montevista, Davao de Oro. Maayong gabi, may pagpaminaw, ilabi na ni Jilma Ubas, maayong gabi pastor, mo request, okay, ako na nining napasa. Si Agib Joy Bon, maayong gabi pastor, uban sa imong pamilya, salamat sa mga pulong nga among madungog matag adlaw. Ang Ginoo magauban kanimo kanunay. I receive, I agree. Salamat kay sa inyong prayer. Si Josepin Oparan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang kaigsonan nga kanunay nagasunod sa live nimo Pastor Gideon. God bless, request kog awit makalangit among halad song by Pastor G. Si Nel Ricabo Serenio, maayong gabi from Lapu-Lapu City. Maayong gabi ni Pastor John Rel Kitudlas, BI Pastor live kakaron sa Shiny PM 101.3 Alcantara. Ato igsuon nga nagdumala sa EG Church nga nanuka diha sa Alcantara, Pastor John Rel Kitudlas. Maayong gabi ug maayong gabi sa tanang mga tigpaminawan sa Shiny PM 101.3 nga nanuka diha sa Alcantara, Cebu. Salamat kaayo Pastor John. Salamat kaayo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga paday nag-uban og nagpanalangin kaninyo. Salamat sa atong buhi nga Dios. Anya pakipalo pod sa live no ni Pastor John Rel Kitudlas sa alagad sa Ginoo nga nagdumala sa EG Church diha sa Alcantara. No, salamat kaayo. Awit makalangit hangtod may kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa matag usa nga may kinabuhi. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, ang sulat ni Apostol Pablo sa libro ni Tito. Si Jilma Ubas, sa matod pa, salamat sa imong mga kahago kanunay mi makakaon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios nga naghatag kusog o kadasig sa ato ang pagtiguban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi. Si Joy Matuog, maayong gabi pastor, kansumandig kumusta naman mo? Maayong pagpaminaw ninyo diha Joy. Kumusta si Brother ipangumusta ko ni Brother Joy. Ang Dios magpanalangin ninyo diha og padayon mong gunitan og padayon mong giyahan labaw sa tanan padayon ang Dios magapangulo sa inyohang pagpuyos kansumanding. Salamat kayo sa inyong pagpaumusta. Ako ug akong asawa ug among mga anak okay ra gyud ug ang atong mga kaigsunan diri sa Malabuyok. Dalaygon ang Dios nga mo'y nagatiman kanatong tanan. Mayo nga pagpaminaw, matud pa na ako karon sa Dumanhog pastor. Salamat sa panalangin sa Ginoo. Wow, dool-dool na. Dumanhog, sa may sunod sa Dumanhog Ronda, Alcantara.
Dayong Mualboal, Badjan, Alegria, Malabuyok, marag layo-layo pa niya. Pero dool-dool nga may pagkalayo-layo. Salamat kaayo Brother Courtney, ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Kumusta mo diha? Sinel Ricabo Serenio, maayong gabi Si Marjeline Balsamo Kadalso, maayong gabi pastor og sa tanan nga nagsunod ni ining tulumanon. Ang pulong mo kinabuhi ko, watching from Talisay, Cebu. Ayong gabi ni RCL Matundo. Good evening pastor. Salamat sa Ginoo. Okay kaayo matud pa ni Joy Matuog. Sa mga nag-request mga kaigsuonan, ato lang ning tagaan og pagtagad human sa mga pulong nga ato karong madunggan sa ato ang panag-uban diri sa ato programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang paghisgot na sa mga pulong sa Dios diha sa libro sa Tito. Ako kamong gihangyo o gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia, mas maayo ang inyong gamiton karon ang Biblia nga naa sa papel. Dili nang Biblia nga nasa cellphone, kay ang Biblia nga naa sa cellphone walay introduction, walay pasiuna. Sa libro sa Tito mga kaigsuonan, dito nato na sayran nga ang mga libro sa panahon ni Apostol Pablo ginasulat diha sa panit sa karnero o panit sa kanding. Mao na ilahang gisulatan kaniadto. Karon daghan na kaayong mga gisulatan sa mga pulong sa Dios nga nahimo kining usa ka libro o gitawag og balaang kasulatan, Biblia sa atong panahon. Og grabe na kahaytik tungod kay kung mubasa tas Biblia bisan asa pwede. Tungod kay pwede ka mo gamit sa di papel, pero mas maayo sad nga mubasa ka sa Biblia sa nagkalaing mga lugar, ibin sa sakyanan, sa cellphone lang ka mubasa. Mas maayo okay gyud kaayo. Pero sa ato karon nga paghisgutan, ang atong gamiton ang Biblia nga naa sa papel. Kay ang ato ang tinguha nga mabasa kining pasiuna o gitawag introduction sa in English. Sa sulat ni Pablo mga kaigsuonan alang kang Tito, naghisgot ni sa pagdumala sa simbahan ug pagpadagan sa mga buluhaton nga makapahimaya sa Dios. Ug ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan una sa tanan ang mga pangulo. So atong gihisgutan sa libro usab ni Apostol Pablo diha sa libro ni Tito ni Timoteo, naghisgot usab ang katapusang sulat ni Apostol Pablo sa pangulo ug sa mga gipanguluhan. Ako kamong gihangyo sa pag-abli ug ako nagtuo nga nag-abli na gyud ang tanan, ilabi na sa di Biblia di papel ug atong basahon ang pasiuna. Nag-ingon si Tito dili Hudiyo, apan nakabig sa pagkakristohanon ug nahimo nga kauban ni Pablo sa iyang buhat. Ingon nga misyonaryo. Ang sulat ni Pablo alang kang Tito gipadala ngadto sa iyang batan-ong katabang didto sa Creta. Ang maong katabang gibilin sa Creta aron sa pagdumala sa simbahan didto. Kining maong sulat nagpahayag sa tulo ka dagkong butang. Una sa tanan, gipahinumduman si Tito sa kinaiya nga angay nga batunan sa mga pangulo sa simbahan. Kinahanglan nga masayod sila niini tungod sa mga dautang kinaiya sa daghang taga Creta. Sunod gitambagan si Tito unsaon pagtudlo ang nagkalain-laing pundok diha sa simbahan. Kining mga pundoka mao ang mga gulang-gulang nga mga lalaki, mga hamtong nga mga babae,
mga batan-ong lalaki ug mga ulipon. Ang mga hamtong nga mga babae mausab ang mutudlo sa mga batan-ong mga babae. Sa katapusan, ang tagsulat nagtambag kang Tito bahin sa Kristohanong pagkinabuhi. Ilabi na ang pagkinahanglan sa pagkamalinawon, pagkamahigalaon o paglikay sa pagdumot, pakiglalis o panagbahin-bahin diha sa simbahan. Mauni ang mga dagko nga mga mensahe nga atong makita diha sa libro ni Tito, nga nakasintro ni sa kinabuhi sa mga pangulo o nakasintro ni sa mga buluhaton sa mga katabang diha sa simbahan. Og diha gipakita mga kaigsuonan nga kumbaga ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios ginashare, kumbaga gipasa. Kung ang mga hamtong nga mga babae ginatudloan, ang mga hamtong nga mga babae nga nakakaton mutudlo usab sa uban. Kung ikaw gitudloan, dapat mutudlo usab tas uban. Mao na ang kinahanglan ipasa. Naatay nakatunan, ipasa nato nis uban, pero magpabilin tang nakakaton. Dili pwede mga kaigsuonan nga ipasa nato ang atong nakatunan unya wala na noon tay nakatunan. Mubalik na pod sa karaang kinabuhi ug mubalik na usab sa kalibutan. Mga igsuon, ang mga sulat ni ining maong libro gibahin kini sa matag kapitulo. Matod pa dinhi na ay pasiuna o niya mga opisyale sa simbahan katungdanan sa nagkalaing pundok sa simbahan. Dahil pahimangno og mga pasidaan mauni ang makit-an sa libro ni Tito. So dili kay taas ang libro ni Tito mga kaigsonan. Tulo ra ni ka kapitulo. Ako ning tan-awon tulo. Okay. Tulo ra gyud. Tulo ra ni ka kapitulo o niya musunod dayon ang libro ni Pilemon. O niya musunod dayon ang Hebreo. Ang libro sa Pilemon mga kaigsonan pertigyong bubua ang sulat. Og ang libro sa Tito medyo mubo gyapon og miabot lang og tulo ka kapitulo. Pero dunay mga dagko nga mga mensahe nga gikinahanglan natong tipigan, kinahanglan natong makatunan kay nakasentro ni sa mga buluhaton diha sa simbahan. Buti pasabot mga kaigsuonan, nagkinahanglan ta niini. Tungod kay walay Kristohanon nga walay trabaho diha sa simbahan. Dili pwede mga kaigsuonan nga sa atong pagka-Kristohanon na mimro ra gyapon tag pipipipi. Pipipipipi. Pungko, paminaw, pasinaw, pauli. Way nakatunan. Balik gyapon sa kalibutan. Dili pwede nga inana ang ato ang pagka-Kristohanon. Kay kung inana ang atong pagka-Kristohanon mga kaigsuonan, ang gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo, kung sa atong pagka-Kristohanon dili ta makapamuhat, dili ta makapamunga, putlon ta. Magpabilintang magsisimba, pero dili na to masinatian ang presensya sa Dios. Yes, daghang mga tao nga inana ang sitwasyon. Kay maunay gipakita ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 25 nga daghang mga Kristohano na nauntay pulong sa Dios, na naunta nila ang lana nga nagrepresent sa balang espiritu apan wala sila mamuhat. Dili ta mosugot nga sa atong pagka-Kristohanon wala tay gibuhat. Pastor Gideon kanang pag-adtog simbahan dili pa day nabuhat. Mga kaigsuonan kos Ginoo, kanang pag-adtog simbahan mabuhat gani na sa mga taong wala sa Ginoo. Kay daghang mga tao nga wala sa Ginoo moadtog simbahan. Ang tinuod nga buhat sa tao nga naa sa Ginoo katong mga buhat nga gibuhat ni Hesukristo. Mao bitaw nang niingon si Jesus Christ diha sa Juan kapitulo 12, Juan kapitulo 14,
Kapitulo 14 bersikulo 12. Miingon gyud siya nga usas mga ilhanan sa tao nga nagtuo kanako, nagbuhat sa ako mga buhat. Unya kung imong lantawon ang buhat ni Jesus mga kaigsonan, gisulat ni Apostol Lucas diha sa kapitulo 4 bersikulo 18 hangtod sa 19. Mga igsoon, ang buhat ni Jesus, ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mahinungdan sa atong programa, ikaw ug ako gidasig kanunay sa pag-share niini ngadto sa atong mga kaila. Dili lisod ang pag-share, dili kapoy ug bugat ang pagpaambit niini. Tungod kay igo lang nimong ipasa ni ngadto sa imong mga kaila ug labi na gyud sa imong pamilya. Bahala na sila kung dili nila lantawon, importante na buhat nimo ang imuhang obligasyon, ang imong responsibilidad as a Christian. Ingon nga Kristohanon, dili lang ka ingon, Kristohanon gyud ta. Mga igsoon, aron ato ang masayran ang mga dagkong mga mensahe sa maong libro ni Pablo diha kang Tito mga kaigsonan, ato ning sugdan sa pagbasa diha sa kapitulo 1. Ako nagaampo ug ako nagtuo nga sa atong pakiguuban panalanginan mo sa Ginoo. Makabaton tagkadasig kusog ug labos sa tanan, paglaom, pagtuo ug gugma lig-onon. Kapitulo 1 bersikulo 1, sugdan natos pagbasa, nagingon, gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako ug nga gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios o pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuohan. Nga gipasika diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan, ang Dios nga dili gayod mamakak, misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdan. Sa hustong panahon gipadayag niya kining kinabuhia diha sa iyahang mensahe. Gitugyan niya kanako ang mensahe ug ako kining gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluwas. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak sa pagtuo, nga atong gibatunan ang Dios nga Amahan og si Kristo Jesus nga atong maluluwas, maghatag unta kanimo grasya og kalinaw. Nindot kaayo ang mga sulat ni Apostol Pablo sa nagkalaing mga libro diha sa New Testament. Hangtod sa libro ni Tito, usa sa ako ang nakita nga nagpakita nga gigiyahan si Apostol Pablo sa blang espiritu ug naa kanunay ang pagpamuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. Tungod kay usas ako gyung nakita mao ni. Si Apostol Pablo kanunay niyang ginasulat or ginasulti nga, ako si Pablo, alagad sa Dios. Ako si Pablo, sulugoon sa Dios, apostolis ni Kristo Jesus or apostle. Usahay mga kaigsuonan, lahi sa mga panahon nato karon, kay sa atong panahon karon dili man excited kon atong ipanugid nga sulugoon tas Ginoo, kay dili kasagaran excited ang mga tao sa pagkasayod kung alagad matagdi. Kasagaran nga ang tao excited sa pagpangutana mahitungod man sa relihiyon. Kung ang tao kasagaran mo paila, dadon og bitbiton dayon ang iyang karatula. Ako si Tampulano, mao ni akong relihiyon, mao ni akong simbahan. Dili na lang gyud nga mao ni atong simbahan. Kay kanang inyong simbahan ug ang kaakong simbahan ato ng tanan. Ngano man usa man ta kang Kristo. Biblia gud ang atong gigunitan. Ug kanang imong Biblia ug kanang akong Biblia, kining Biblia nga akong gigunitan usara. Ang mga mensahe niini usara ang gigikanan ug usara ang Dios. Mga igsuon, ang naka
Dasig dako sa pagbasa o pagpamalandong sa kinabuhi ni Pablo tungod kay wala siya magdala og relihiyon. Wala siya magdala og karatula sa iyang simbahan. Ang iyang ginasugid kanunay alagad, sulugoon, apostoles, magwawali, magsasangyaw sa maayong balita. Bersikulo 5, gisudlan dayon ni Apostol Pablo og uluhan. Matud pas tema, ang trabaho ni Tito dito sa Creta. Matud pa ni Pablo, di bersikulo 5, gibilin ko ikaw sa Creta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman ug aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. Ang usa ka pangulo sa simbahan kinahanglan dili sa lawayon, kinahanglan usaray iyang asawa ug ang iyang mga anak magtutuo, dili magpatuyangon ug dili masupilon. Kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garboso, dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis ug dili hakog. Kinahanglan hinuon nga maabi-abihon siya ug mahigugmaon sa maayo, ligdong, matarong, balaan ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa kasaligan nga pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop. Niadtong musupak niini. Kay daghan nga mga misukwahi labi na katong mga nagtuo nga kinahanglang tulion ang tanang dili Hudiyo. Naghisgot sila og mga butang nga walay pulos nga maoy nakapasalaag sa uban. Kinahanglan pahunungon siya kay nagsamok sila sa mga panimalay pinaagi sa pagtudlo sa dili unta nga itudlo tungod lamang sa makaulang tuyo sa pagpanapi. Usa sa ilahang mga propeta mismo nga taga Creta miingon, ang mga taga Creta bakakon, mga salbahis, kaon ray gyuna-una og tapulan. Og tinuod ang iyang gisulti, busa badlonga sila sa walay pugong-pugong aron makabaton sila sa hustong pagtuo. Kinahanglan dili sila motuo og mga tinumo-tumong sugilanon sa mga Hudyo og sa kasuguan sa mga tao nga nagsalikway sa kamatuoran. Kanila nga mga putli, ang tanang butang putli, apan alang ni adtong mahugaw ug walay pagtuo, wala gayoy butang nga putli kay hugaw man ang ilang huna-huna ug tanlag. Miangkon sila nga nakaila sa Dios, apan ang ilang buhat wala pa magmatuod niini, mga talamayon sila, masupilon og makabuhat, dili makabuhat og maayo. Sa unang kapitulo mga kaigsuonan, daghan na kaayo ta nga angay tipigan, angay natong katunan og angay natong hinumduman, ingon nga kita nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Usa sa mga gisentro dinhi mga kaigsuonan ang kinabuhi sa mga pangulo. Sumala sa gipakita sa pasiuna, nganong inana ka mainampingon si Pablo alang sa kinabuhi sa mga pangulo sa simbahan, tungod kay ang mga tao diha sa Creta may pagkabadlungon. Lisod kaayo mga kaigsuonan kun ang mga tao badlungon. Unya na ay mga taong ipadala ang Dios aron pagpangulo sa pagpangalagad sa Dios. Usa sa mga gipakita dinhi mga kaigsuonan, mga gikinahanglan nga kinaiya sa mga pangulo sa simbahan. Ug dapat inani og gyud ang mga pangulo. Mao ni ato ang gitinguha
Ug mao ni atong gipangita nga ang mga pangulo sa mga simbahan nga diin maoy tigumanan ug tapukanan sa mga Kristohanon aron pagdaig paghalad sa pagkamaayo sa Dios, kinahanglan ang mga pangulo, mga kaigsuonan, naa niining tanan sumala sa gihisgutan ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, doon na say katabang. Usa sa mga katabang ni Apostol Pablo aron mapagaan, mapadali ang pagsangyaw sa maayong balita ug uban pang mga mensahe nga gikinahanglan madunggan sa mga tao. Si Apostol Pablo doon na gyusay katabang. Usa sa mga katabang ni Pablo kini si Tito. Ug dinhi gipaila, mga kaigsuonan, sa atong gibasa nga si Tito usa ka batan-on og nahimong misyonaryo. Sa atong panahon karon, misyonary. Kana moadto bitaw mga laing nasod aron isangyaw maayong balita. Siguro sa atong pagkakristohanon dili na gyud ta kanang dili na nato bag-o ang pulong misyonary. Siguro nakasugat na ka og mga tao nga nagsangyaw sa maayong balita, nagsangyaw mahitungod sa mensahe sa Dios, apan dili nato kalungguahe. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nakita or nakakita siya nga potensyal si Tito nga maoy magdumala sa mga buluhaton diha sa Kreta. Usa sa mga buluhaton diha sa Kreta nga gikinahanglan ipadayon ni Tito kanang pagdumala sa mga pangulo. Lisod dumalaon ang mga pangulo sa matag simbahan. Lisod tigumon, lisod kana bitang hiusahon, labi na kung lain-lain ang ngalan ang karatula. Ibin, mga kaigsuonan, adunay ubang mga simbahan nga dili gyud sila mo kana bitang dili nila kalipay kung makig-fellowship sa ubang mga simbahan. Dili sila gustong fellowship kung dili nila kapangalan sa ilang karatula. Sa panahon ni Pablo, mga kaigsuonan kos Ginoo, sa sulat niya ngadto kang Tito, diha gipakita nga ang mga pangulo sa simbahan lain-lain man tuog karatula, pero doon na sila giilang pangulo, si Tito. Si Tito doon na siya giilang pangulo, si Pablo. Gikan kang Pablo ngadto kang Tito, ug ngadto nas mga pangulo sa mga simbahan sa matag lungsod. So diha giklaro, mga kaigsuonan, nga hanay nga pag dumala sa mga buluhaton para sa kahimayaan sa Dios. Gikan kang Pablo ngadto kana kang Tito, unya si Pablo mingsugo kang Tito nga miingon siya, gibilin ko ikaw sa buluhaton nga naa sa Kreta nga wa pa mahuman. Nya ingon si Apostol Pablo, gisugo ko ikaw nga magpili kag mga pangulo sa matag simbahan sa matag lungsod. Diha gipakita, mga kaigsuonan, ang pagpili di ay og pangulo sa simbahan dili pinaagig eleksyon, kundi ipaagig appoint. Si Tito mo-appoint lamang siya, mga igsoon, mutudlo lamang siya og mga hamtong nga mga tao nga maoy mangulo sa matag simbahan. Unya diha gipakita, mga kaigsuonan, simbahan sa matag lungsod. Anindot kaayo, mga kaigsuonan, nga matag lungsod dunay simbahan ug ang matag simbahan dunay mangulo. Simbahan sa lungsod sa Hinatilan, lungsod sa Malabuyok, for example, sa Alegria, sa Badyan, Moalboal, ug Tuyok, Tibok, Cebu. Nindot kaayo, mga kaigsuonan, nga ang matag lungsod dunay simbahan ug duna po'y pangulo.
Mao gyud nay gipadayag sa Dios mga kaigsunan, nganong wala kumuhunong sa pagtudlo aron ang tao makakat-on. Sa pagdumalag simbahan mga kaigsunan o sa mga pangulo sa simbahan, dili siya pareho og pagpangulo sa atong gobyerno. Kay kung mangulo ka sa usa ka lungsod, ipaagi mag-eleksyon. Niya kung ipaagig eleksyon mga kaigsunan, ang maghari ana ang kwarta. Pero kung ang pagpili mga kaigsunan sa pangulo unta sa lungsod, pareho pa unta ang pagpili diri sa sistema sa pagpili og mga pangulo sa simbahan, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mas makaingon ko nga mas maayo kaysa ipaagi nimo og mga tao. Kay kon ang mga tao mo pili mga kaigsunan, lain-lain mag-espiritu ang tao. O niya, lain-lain pod og nagustuhan ang tao. Maubitaw ng sa eleksyon sa matag na eleksyon bitaw, gubot kayo. Labi na gyud sa mga lugar mga kaigsunan nga kanang suod kaayo ang mga politika, kaguliyang kayo ang mga politika, samo kayo kaysa sama sa mga pamaagi sa pagdumalag simbahan. Na usa sa mga makahimo lamang niini nga nindot nga pamaagi ang simbahan nga giharian sa Dios. Kay kon ang simbahan nga mao'y giharian sa Dios, dili man basta-basta pod mo appoint ang pangulo. Dili basta-basta nga mo appoint og laing pong pangulo para mao'y mangulo sa mga simbahan sa matag lungsod. Kay doon naman ay gi-require pod sa Biblia. Usa sa mga klaro dinhi mga kaigsunan ang kinabuhi sa mga pangulo sa simbahan. O gusto sa Dios mga kaigsunan nga mao gyud ni ang kinabuhi sa mga pastor o sa mga pangulo sa simbahan. So dinhi nato masayran mga kaigsunan ang kinabuhi o kinaiya o kahimtang sa mga pangulo sa simbahan. Nga matud pa diri sa bersikulo 6 nga ang usa ka pangulo sa simbahan kinahanglan dili sa lawayon. Ang pulong dili sa lawayon mga kaigsunan, kana bitang una sa tanan, ang pangulo dili gid pud lawsi. Kinahanglan gyud nga naabitaw gyoy baruganan ang pangulo sa simbahan. Pananglitan, kung unsa ihang giwali, iyan ang barugan. Dili kay muwali siya nga mga igsuon, akong mga hangyo nga tutok ra gyud ta kang Kristo. Ay ra mo tutok nako kay tao ra ko. Igo ra man kong gawali ani. Igo ra pong kahatod ani gotudlo kay gisugo ra ko anis pagwali. Unya kung pangutan-on na may ubang nga mga magwawali mga kaigsunan nga giuyonan ra ang mga buhat nga dili maayo. So dili gyud na siya maayong pangulo sa simbahan. Kay ang tinuod og ang maayong pangulo sa simbahan dili sa lawayon. Kana bitawng dili ta ka hinaway nga una sa tanan sa pinulungan kanang daghang mga sipyat na amanggoy mga pangulo sad nga makaingon ta nga babaon ra pud kaayo.
usa sa mga rason nganong ang mga pangulo sa simbahan kana bitang dili kapokus sa ilang buluhaton kay usas ako ang nakita kulang kay sila sa pagtuon. Daghang mga pangulo sa simbahan nga kulang kaayo og pagtuon. Kulang og pagpamalandong. Unya ang pagtuon og pagpamalandong mauna na ang pagampo. Mauna na ang time sa pagampo. Usasad sa ako ang mga nakita o mga hinungdan nganong daghang mga pangulo sa simbahan nga kulang kaayo og time sa pagtuon ug kulang kaayo og time sa pagampo ug pagpakigsulti sa Dios tungod kay ang ilang panahon nahurot na sa pagpangita ug pangonsumo sa ilang Pinoy-anan. Ang uban nga mga pangulo sa simbahan dapat unta ang ilahang unahon nga trabaho ang pagampo, ang pagpakigsulti sa Dios para sa mga tao, ang paghangyo sa Dios para sa kinabuhi sa mga tao. Pero dili sad maayo mga kaigsunan nga unahon nila ang pagpakigsulti sa Dios para sa mga tao samtang ang ilang pamilya gikuraw na. Mao na nga kung imong interviewon ang ubang mga pangulo sa simbahan or imong pangitaon mubisita kas uban nga mga pangulo sa simbahan, kung mubisita ta mga kaigsunan, dili na to makit-an sa ilang pamilya, dili na to makit-an diha sa ilang simbahan. Unya kung mangutana ta sa ilang pamilya asa ang pangulo sa simbahan, asa si pastor, moingon dahil ang pamilya na naninda pa man to sa kuan, sir, naninda pa man to sa iskina kay vendors manggod ako ang papa nya doon na po'y uban moingon nga ay tuwa sa kuan, sir, ma'am, tuwa sa Cebu kay nagtrabaho magud akong papag construction, muuli ratot sila, muuli lang to diri og taga Sabado kay magwalis pulong sa Ginoo. Dili kay na siya kana bitaw kana nga klase nga kahimtang. Makaingon ko nga luoy kayo ang simbahan. Luoy kayo ang kinabuhi sa mga tao. Usa gyud sa ugat nganong inana kasagaran ang kinabuhi sa mga magwawali tungod kay kulang silang suporta. Una sa tanan, wala sila'y sweldo gikan sa atong nason. Ang mga magwawali, ang mga magsasangyaw, ang mga pangulo sa simbahan, dili sama sa pangulo sa lungsod o sa uban pang mga ahinsya sa atong gobyerno nga dunay sweldo. Ang mga pangulo sa simbahan, wa gyud na sila'y sweldo. Pero dunay gihisgutan diha sa Biblia nga ang pangulo sa simbahan nga maayong mudumala angayan og takos nga hatagag dubling sohol niya ang inyohang simbahan, ang ato arong mga pangulo, doon na sila'y sweldo. Nga kon mukuha raganig porsyento mga kaigsunan, ang uban mamuyboy na. Unya, wa mo matingala, wa pagyud matingala mga kaigsunan, katong kusog kaayong mangwinta, kusog kaayong mamuyboy, kusog kaayong mangita og kwarta sa simbahan. Mga kaigsunan, maura ba po'y kusog kaayo nga muhangyo, pastor, ipre ko, pastor, kanang bisitahi ko, Bible studyhi ko diri, pastor. Makaingon ta ba nga, sige, ani na lang sis, sa pagkakaron, ikaw usa ang naas ako ang dapit, unya, ako na po'y anha sa imong dapit. Mga igsuon, usas mga problema nganong ang pastor kulang og time sa pagtuon, kulang og time sa pakigsulti sa Dios tungod sa dili mao nga sistema. Og responsibilidad sa matag Kristohanon ang pag-utingkay unta, ang pagtagad unta, nganuman. Kay sa panahon nga ato ning tagdon ug ato ning
usisahon nakamonitor ang Dios ni ana. Ikaw ug ako gimonitor sa Ginoo kung nagbuhat ba ta niini sa ingon. Usahay mga kaigsunan ang problema sa simbahan, ang pastor apoy bantayan. Ako mga pag-ampo nga dili unta na maoy makit-an sa inyong simbahan. Daghang mga tao nga grabing makaistorya or makasulti sa kahimtang sa pastor o sa kinabuhi sa pastor, ambot lang kung siya po'y nahimong pastor or siya mo'y atong ibutang sa dapit sa kinabuhi sa pastor. Dili sa yun, dili sa yun ang kinabuhi sa mga pastor. Wala na sila sweldo. Wala na sila magkuhaan og sweldo sa atong nasod. Mga igsoon, si Apostol Pablo nagpisa-pisa sa mga gikinahanglan nga maoy ikinaiya sa mga pangulo sa simbahan. Usa sa gihisgutan nga atong nadunggan dili sa lawayon. Dili sa lawayon ang ilahang mga pinulungan, una sa tanan ang ilahang sinuotan. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang mga pastor, mga kaigsuonan, murag tan-aw nato nga unsa laman lawlaw namang kaayo og suot. Na ako'y dili ko malimot mga kaigsuonan samtang nag-eskwela pa kog Bible School, na pastor nga na-assign og bukid. Unya diri sa Cebu City nagpuyo. Unya gi-assign taon sa bukid. Unya kay ang iyang trabaho mamutpot lang man diha sa kanang pamutpot, kana bitang trabaho padyak-padyak bitaw sa bais manggod sa amoan Negros, pamutpot manggunay tawag ana. Mayong unsa may imong trabaho? Mamutpot. Sa lain nga mga pinulungan, sikad-sikad kanang bike ba, butangan nimo na og career, unya ana pasakyon ang pasahero. Mo nay trabaho niya diha sa Pasil. Nya angat siya dito sa bukid kay naasay walihonon taga Domingo. Unya mamlitin lang taon po siya motor, habal-habal paingog bukid. Anay tabo mga kaigsonan, gitagaan siya og kana bitang pulo. Unya ang naghatag mga kaigsonan kay perti mapundako ang tao. Hala, gisuot-suot na lamang taon mga kaigsuonan kus Ginoo dito sa pastor. Nya ang long sleeve, dili polo. Kana long sleeve, long sleeve. Kanang pertimang taasa, iyan na lang gi lulho diri. Unya na po'y karsones mga kaigsuonan nga hapit na lang murag gasaya ang pastor. Gisuot sad kay urig-urig lagi pod. Gisuot pod sa pastor. Mura ng taon og makaingon ko nga unsa man makaingon tang mura magtaw-taw sumayan. Tungod kay hinatag, hala suot po taon. Nadugay kay pagwali mga kaigsunan sumala sa nasinatian nga akong kaila nga pastor, nadasig man siya pag-ais pagwali kay inigwali niya mo response man pud ang mga tao. Lukso-lukso siya. Pag lukso-lukso niya mga kaigsunan, nabaskad bitaw ng gilulho niyang karsones o kanang gilulho niyang kuan. Hapit siya matumba kay natumban man niya ang ihang karsones. Motoy iyang experience. So dili sa yun mga kaigsunan ang kinabuhi sa mga pastor. Dili sa yun. Muna nga usa sa mga gi pahinumdom ni Apostol Pablo, kinahanglan usaray asawa. So usa sa ato ang iampo mga kaigsuonan, gani ato ning ginapaminaw kagabi usa sa angay natong iampo sa mga pangulo sa simbahan ang relasyon sa kanabitang pagpuyo
relasyon nga magtiayon sa ilang kaminyoon. Munay atong iampo sa mga pangulo sa simbahan. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan, nganong adunay mga pastor nga kanabitang mapukan, kumbaga makasala. Usa sa mga hinungdan biya gyud kanang kulang ang pag-ampo pod para sa mga pastor. Dili lang kulang og suporta, kundi kulang sab og mga pag-ampo. Una sa tanan, si Jesus nagpasidaan na nga, pag-ampo mo aron dili mo madaog sa panulay. Unya dili pwede mga kaigsuonan nga ang mga pastor ay mag-ampo sa Dios para sa mga tao sa simbahan. Gani sa makadaghan si Apostol Pablo nagsulat sa ubang mga libro nga iyang gipangayo ang mga prayer sa mga tao alang kaniya aron magmaisugon siya ug makapadayon siya sa pagsultis mga mensahe sa Dios nga walay pugong-pugong. Miingon siya nga, padayon kamo sa pag-ampo alang kanako. Nya atong hinumduman si Pablo nagmalampuson siya sa makadaghan ug wala siya'y tihik-tihik ni wala say kulo kahadlok sa pagwali sa mga mensahe, bisan kung nakasabot siya, nakadungog siya, nasayod siya nga dunay masuko sa iyang mga wali. Wala say paki. Importante mawali niya ang pulong sa Dios. Pero bisan pa sa iyang pagkamaisugon o pagkamadinasigon, nagginahanglan gyapon siya mga pag-ampo gikan sa mga tao. Mao ba kini ang ato ang ginabuhat? Mga igsuon kos Ginoo, nanginahanglan og prayer ang atong mga pastor, ang atong mga pangulo sa simbahan. Usa sa mga gipahinumduman or kanang pagpahinumdum ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Unang Timoteo kapitulo 2, mga pahimangno bahin sa pagsimba. Busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayo gikan sa Dios gikan sa Dios ang ilang mga panginahanglan ug pasalamati siya. Unya bersikulo 2, kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawon nga kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. So apil na diha mga kaigsuonan ang mga pangulo, ang mga tao nga nagmando nga maoy nangulo diha sa simbahan. Itong hinumduman, ang topic ni Apostol Pablo, simbahan. Usas mga angay na to nga hinumduman sa atong pagsimba, mga kaigsuonan, atong iampo ang kaminyoon or kanang pagpuyo, ingon nga magdiayon ang ato ang mga pangulo sa simbahan. Kinahanglan usaray asawa. Usa sa ako ang nakita gyud mga igsuon kulang kaayo karon. Timan iniya, mao ni gipakita sa Ginoo nga ang pinakakulang karon prayer. Ngano man daghang kay mga Kristohanon nga mubo kayo prayer or wala na gani prayer tungod kay grabe na ka Google sa cellphone. Kanabitang kumbaga nakalunang kung karabaw pa, lunang na ang kasagaran sa mga Kristohanon sa cellphone. Muadto day wifi yan, magpaload dayon, lantaw dayon na mga cellphone. O niya, nindot kon sama sa ato ang gihimo karon nga nintan-aw tuod sa cellphone pero ang pulong sa Dios ang gitinguha, ang mga mensahe sa Dios ang gitinguha. Usa sa ato ang iampo gyud ang pagpuyo o ang kaminyoon sa mga pangulo sa simbahan. Usas mga gikinahanglan
sa ato ang mga kapastoran. Miingon siya dinhi nga kinahanglan usaray asawa ug ang ihang mga anak magtotoo. So atong iampo ang ilang pamilya dapat magtotoo. Pero kung naay mga usamang guni ka mensahe mga kaigsuonan nga paghatag og pamaagi o idea kung unsaon pagpili aron pagpili og tao aron mahimong kapiyalan o kasaligan sa pagpangulo og simbahan. So kung ang inyong simbahan walay pastor o walay pangulo, mao ni mo giya nato kung unsaon pagpili para maoy mangulo sa simbahan. Pero mas maayo nga buhaton mga kaigsuonan ang mopili katong labaw. For example, katong pangulo sab. Dili maayo mga kaigsuonan ang mopili sa pastor or ang mopili sa pangulo sa simbahan iagig eleksyon. Ang mga kongregasyon maoy mopili. Dili gyud na siya healthy. Kay naa manggoy mga simbahan nga ang ilang pastor dili maoy nagdumala kana bitang magwawalira. Namangoy mga simbahan mga kaigsuonan sa ako nang gikaingon nga ang ilahang sistema mura bitaw pastor hiring, nag-hire lang silang mga pastor ilarang sweldohan. Dili gyud na sa healthy nga klase nga pagdumala sa trabaho para kay mayaan sa Ginoo. Nga ang moilik mga kaigsuonan ang mopili sa pastor ang mopili sa pastor ang kongregasyon, ang mga opisyal sa simbahan. Niya mopili dayon sila og mga pastor nga ni-apply aron maoy magwali para nila. Dili na siya biblikal. Kay ang haom nga mga pamaagi aron ang simbahan dunay pastor o dunay pangulo, kinahanglan ang pangulo usab ang mopili. Sama ni Tito. Si Tito duna say pangulo si Pablo. Apan si Tito nga gipanguluhan ni Pablo, si Tito duna say gipanguluhan nga mga pangulo sa simbahan. Ug usas mga gipakita nga idea mga kaigsuonan nga maupoy angay natong katunan nga kung ang inyong simbahan walay pastor o walay pangulo, mauni mo giya nato kung unsaon pagpili sa mga pangulo. Dili sa lawayon, usaray asawa, unya ang iyang mga anak magtotoo. Pero doon ay mga simbahan mga kaigsuonan nga ang ilahang pastor o ang pangulo, ang mga anak bisyoso. Maunay pinaka problema. Ang anak sa pastor drummer pero nanay bisyo. Dili maayo nga impluwensya labinas mga batanon. Maunay usas mga problema sa simbahan. Usas sa akong nakita gyud nga gipakita sa Ginoo sa akong pagpamalandong niini. Daghan kaayo og kulang nga mag-aampo alang sa mga pastor. Kay kasagaran karon kung ang usa ka tawo wala pa mag-ampo sa Ginoo para sa pastor, unya kung naanay kaluyahon ang pastor dali yung mobalhin og laing simbahan. Mura ba og kanang ang simbahan mura nagnahimo ng tindahan nga pag adto sa mamalitay sa tindahan murag oy daan naman nga produkto mahal pa gyud adto tas laing tindahan. Murag inana na lang bitaw ang mga simbahan karon nga kon ang usa ka tawo nga nahimong sakop sa simbahan unya murag wa naganahe wa pagani wa ang problema kay wa wala pagyoy ampo-ampo sa Ginoo para sa pastor unya nanay mga bingkil-bingkil nangita dayon og laing simbahan nya pag abot pod sa laing simbahan
Mao ni bantayanan pag dili gani takalabang ani, magsigi nagbingkil-bingkil. Unang daghang mga Kristohanon walay hunong hangtod karon, nangamatay na lang ang uban, magsigi balhin-balhin. Nya sige hatod og mga basura, mga baho nga dili maayo i-testimony para paglig-on unta simbahan. So mo ni mga gikinahanglan mga kaigsuonan, ang iyang mga anak kinahanglan magtutuo, unya dili mapatuyangon og dili masupilon. So usas mga gikinahanglan natong iampo ang mga anak sa mga magwawali. Iampo nato na ato ng trabaho. Unya kon ang inyong simbahan wala pa gani pangulo o wala pa'y mga nagdumala, mauni ang angay ninyong pangitaon. Kinahanglan ang ilang mga anak dili masupilon. Unya mato dinhi sa bersikulo 7 kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya salawayon, dili garboso. Kumbaga kana bitang maduulan, kay ang taong garboso di gyud na maduulan. Unya kana pod nga maka pangayo kag mga idea. Dili daling masuko. Kinahanglan mga kaigsuonan kaantigong mamalandong. So gitudloan ta karon mga kaigsuonan kung unsaon pagpili og mga pangulo sa simbahan. Kung ang inyong simbahan na naanay mga pangulo unya kusog masuko, daling masuko, orag dili sad na kaayo maayo, dili kay mura, di gyud na pod maayo. Naamang ko'y mga simbahan nga gipanguluhan og mga pangulo nga dali pong masuko, unya kana rabang kasuko di gyud po na makatabang aron motunhay ang kalinaw ug kalipay diha sa simbahan. Mao na nga kinahanglan ang pangulo sa simbahan tagas kay na silang pailob, tagas kay na og kanang pagpaubos. Dili mas daling masuko, dili palahubog. Siyempre, dili hinginom, dili mo inom og mga ilimnon nga makahubog. Kung naay mga pangulo diha sa inyong simbahan nga mo inom, dili gyud na siya maayo. Mas maayo na lang pod nga mubalhin na lang gyud pod og laing simbahan kaysa doktrina. Naamagoy mga doktrina mga kaigsoon na ubang simbahan sa mas ako ang iwalihan kaniadto, dili lang ko maghisgot og lugar, giimbitar ko og pawali tungod kay anibersaryo nila onya or anniversary sa maong simbahan. Nya ako mo'y ilang gipili pagdala sa pulong sa Dios, mao speaker sa maong anniversary. Karon sa pagwali nako didto kay gitagaan man kog tema o gitagaan po kog teksto. Karon ang topic nga gihisgutan or tema mga kaigsuonan bahin mas pagtuo. O ang gihatag sa Ginoo sa ako ang pagsangyaw, mao gyud nga kinahanglan ang pagtuo ila-ilahon, kay daghamang klase nga pagtuo. Pagtuo nga nay buhat, pagtuo pod nga walay buhat, pagtuo sad nga naay pagduha-duha, nagtuo pero nagduha-duha, dili gyapon na magpulos, nagtuo tuod pero naa may pagduha-duha. Unya kung imong tun-an kanang pulong pagduha-duha, may kalabutan na sa kanang pagkahadlok sa kalibutan or sa kaugalingon. Wala mahadlok 100% sa Dios kundi sa kaugalingon. Ang nahitabo mga kaigsuonan sa dihang gipisa-pisa nako ang mga klase nga pagtuo ug asa dapit ang makapalangit nga pagtuo kana bitong pagtuo nga makapasulod nato sa gingarian sa Dios. Kinahanglan nga ang pagtuo way bisyo, dili sudlan og bisyo ug dili
uyunan ang bisyo. Ang tinuod nga pagtuo nga mudala sa kinabuhi sa tao ngadtos gingharian sa Dios, pagtuo nga wa muuyon og bisyo. Karon kay wa man ko kabantay mga kaigsuonan, kinahanglan gyud akong iwali. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ang asawa di ay sa pastor or ang asawa di ay sa pangulo sa simbahan, nagpasugo dito kinahon nga ilimnon. Kay human di ay sa anibersaryo, mag-inom ra mo po di ay. Ang pastor ay di mo inom, ang asawa kusog man mo inom. Wa na ko makabalik dito. Kay naanta to'y schedule nga pawalihon ko spika simbahan, wa na ko pabalik ka. Kay perti di ay pagkaigua. O niya, maurag yapon, hangtod karon. O niya, ang mga anak, mo apil og battle kana bitawng battle of the band, mutukar og mga worldly song, mutukar og mga dili mga makapahimaya nga mga awit. Kay gawyonan ra man ang bisyo. So kung inana ang sistema sa simbahan, mas maayo nga muhawa na lang gid pod. Kay dili man ka makakaton na. So akong advice, hawa na lang yun. Pero kung dili ka mo hawa, o niya imurang iampo, dili man na magsalir. Kay nga naman, alang kanang mga simbahan nga nangulo og simbahan, kanang mga simbahan nga gipanguluhan og mga pangulo nga angay natong iampo, katong mga pangulo nga nagtinarong sa pulong sa Ginoo. Aron mo tunhay ang kalinaw. Kay kun kantang pa nga simbahan nga gipanguluhan og mga taong bisyoso, mga pangulong bisyoso, dili naman na kinahanglan mo tunhay pa ng kalinaw, kay wa naman ay kalinaw ana. Ila naman ang doktrina. Si Lord na'y bahala ana. Dili kay ang uban mawili kay maoy nagpa-eskwela, nawili kay maoy naghatag og scholarship. Daghang mga tao nga Kristohanon, mga kaigsuonan nga ang sitwasyon inani nga di sila kabiya aning simbahana kay maoy nagpa-eskwela sa ilang mga anak, maoy nag-support samtang nag-high school hangtod nag-college, bisan kun ang doktrina layo na sa Biblia. Mao nay usas mga problema. Kinahanglan dili palahubog, dili bangis, ug dili hakog. Nganong nakasulti si Pablo niini tungod kay ang mga tao diha sa Kreta matud pa kaon raigi apas. Usa sa mga propeta, mga kaigsuonan dito sa Kreta, dias bersikulo 12 atong atras ato ang iabante, no? Bersikulo 12, usa sa ilang mga propeta mismo nga taga Kreta miingon, ang mga taga Kreta bakakon, kanang mga bakakon kusog kay musaad nya di mo tuman, mao man ay mga bakakon, mga salbahis, way mga balatian, unya kaon ray gihuna-huna ug tapulan pagyod. Amo naman ay kasagaran kanang mga salbahis, mao po nay kasagarang tapulan. Kung tapulan gani, mao po nay kasagarang salbahis. Ya, kusog ra kay na mukaon. Mao nay mga tao sa Kreta. Mao na nga si Apostol Pablo nagpasidaan nga kinahanglan ang mga pangulo dili parehas sa mga inani nga klase nga kinaiya. Kinahanglan dili salbahis, unya dili hakog. Kay katong mga tapulan, mga kaigsuonan, hakog na. Kay mahadlok man na silang mawad-an. Kitapulan man.
Pero kanang mga kugihan, kasagaran ana dili hakog. Unsa man nang hakog Pastor Gideon kanagong dalo? Kasagaran sa mga tapulan dalo. Unya dagko ra bagid po nagkaon. Dagko kaon. Pero kanang kugihan, kita kog mga taong kugihan, mga kaigsunan, gagmay kay nagkaon. Trabaho ra nay guna-una ana. Gagmay kay nagkaon. Mao ni mga nakita ni Apostol Pablo, mao na nga niingon siya nga, uy, kanang mga pangulo sa simbahan, Tito, kay gibilin tikaw sa Krita alang sa trabaho nga wala pa mahuman, kay aning panahon na priso naman si Pablo. Dunay kahingawa si Pablo sa mga simbahan sa Krita. Unya usas iyang gitugyanan sa pagdumala sa mga pangulo sa mga simbahan sa Krita si Tito nga dili Hudiyo kundi Hintel. Nya batan-on pagyod. Unya ingon siya dinhi nga kinahanglan hinuon nga maabi-abihon kanang hintagad ba. Mao gyud nay kung naamoy ang inyong simbahan o inyong tigumanon wa pay pastor. Pangitaa gyud ng mga pastor nga kantigong mo abi-abi dili kay magbugot ng naong. Sigirag bagong mukatawa rag na ihatag. Naaman ko'y inaana mga kaigsuonan nga dagko kay ngisi abot sa ang papangig. Kung naihatag, pero gagani ihatag, abot lang. Mao nay usas mga problema. Naaman ko'y mga ministry nga nag-agad og hatag. Kung naay ihatag, murag naa po'y ministry. Pero kung wala ihatag, wala po'y ministry. Murag inana bitaw. Like sa ato ang programa. Kung ang atong programa wala ni kana bitaw walay ihatag sa ubang mga sa uban, dili po ni mutingog ang atong programa. Atong programa mga kigsunan, doon naman ni mga FM station nga nag-hook up. Bless kaayo ta nga dunay mga FM station nga nag-hook up ni ini bisag wa ta mohatag. Pero doon na po yung mga FM station mga kaigsunan nga dili pud ta katingog kung dili pud ta mohatag. Mutingog ra ta kung naa tay ikahatag. Pero kung wala tay ikahatag, di pud ta makatingog. Doon naman goy mga kinaiya diha sa Krita mga kaigsunan nga kana bitang nagtan-aw lang sa ilang kaugalingon. Diri matod pa kinahanglan maabi-abihon, mahigugmaon sa maayo, ligdong matarong, balaan ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siya sa lig-on diha sa kasaligang pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban og makabadlong sa sayop ni adtong musupak niini. So kinahanglan ang mga pangulo sa simbahan naagyoy insaktong baruganan. Kana bitang makabadlong yod. Unya kana pong dili badlongon. Kay dili man pud maayo nga kusog mamadlong unya utro pud ing badlongon. Usa sa ako ang gitinguha mga kaigsuonan nga mao ni ato ang makit-an, mao ni ato ang makatunan kung unsaon pagpili og mga magwawali, unsaon pagpili og mga magsasangyaw sa maayong balita. Kinahanglan ka antigutang mutan-aw, kinahanglan ka antigutang mamanman, kana bitang maniid pud ta. Inay mong tapan, maniid pud ta. Dako kayo nagkatabang nato kanang pagpaniid. Maniid sa ta, dili pud ta basta-basta muhasmag. Makakita tag mga karatula nga, uy, kani kay siguradong luwas na. Kay naa man koy mga karatula o mga simbahan nga ang ilang karatula luwas na.
Unya ang kinaiya impierno pa. Dili na maayo. So kinahanglan kantigot ang maniid nga ang importante gyud ang kinaiya sa simbahan ug ang mga pangulo sa simbahan kanang makapalangit. Dili kay ang karatula mo'y panglangit, ang kinaiya pang impierno. Dili na siya maayo. Usa sa mga gipakita gyud dinhi mga kaigsonan sa mga pangulo sa simbahan, kinahanglan kugihan. Kugihan nga moampo, kugihan nga motuon sa Biblia, kana bitaw kaduulan. Ang taong kugihan, kaduulan gyud na. Di gyud na mga igsoon makaingon tang kana bitaw maulaw tang muduol. Pero kanang mga tapulan lisod kay nang duolon. Usas ako ang nakahinumdum ko mga kaigsonan, dili lang pug ko mo apil sa dili lang ko mo sulti og asang lugar. Basta kay naara diri sa North Cebu. Di lang ko maghisgot og lungsod. Sa miaging Yolanda ang North Cebu napiktuhan. Gawas atong audit kay ang atong audit ang North Cebu wala man kaayo maapektuhi. Pero atong Yolanda napiktuhan gyud ang North Cebu. Kay milandfall man ang bagyong Yolanda sa Leyte. Unya napiktuhan pod ang North Cebu. Unya usa sa mga simbahan nga nawagtangan og atop. Daghan man kaitong mga misyonary nga gikan sa laing-laing mga nasod nga mibisita og ang gipangita ang mga simbahan. Karon ang mga misyonary nga gikan sa nagkalaing mga nasod nakakita sila og simbahan nga wa nay ato. Unya gipangita mga kaigsonan ang pastor, ang pangulo sa simbahan. Ipangita nga asa ang pastor, asa inyong pastor. Kinsa man di ay ka. Ingon po taon ang nabilin, kuan ako diri sir kanang tiglimpyo ako diri sir. Asa man di ang pastor? Nagipangita ang pastor kay naay ihatag para atop. Unya para pod sa konsumo. Naunsa man nga sige pangita ang pastor, wa man gyud. Ay tuwa man di ilang baol. Natulog man ang pastor. Wa gyud kadawat sa atop, wa gyud kadawat sa konsumo. Mao na nga ang mga atong panahon na ang mga tao nag-ihanay nag-repair sa mga balay. Ang ubang mga simbahan nag-ihanay nag-repairanay, pero aduna na po'y pastor nga nagpabuyod raman dito sa iyang payag dito sa uma. Mao nay usas mga problema. So kita karon mga kaigsonan itagaan tag mga ideya sa sulat ni Apostol Pablo kung unsaon pagpili og mga pangulo nga maoy magdumala sa simbahan. Kinahanglan kugihan. Usa gyud sa mga akong mga ikahatag nga tips no kanang kugihan. Dili kay kugihang matulog. Kugihan nga moatiman sa Pinoy-anan. Usa na nga ilhanan nga kugihan. Kana bitang plastada ang pagpuyo. Kugihan nga moatiman sa bana or asawa or sa mga anak. Nakatarong og kana bitang nakatarong og pahiluna bitaw ang mga anak. Natarong pagtudlo, natarong pag-amuma. Kay kung ang amahan manggod og ang inahan or ang mga pangulo sa simbahan tapulan, unsaon man niya pagdumala ang simbahan nga di man gani siya kaantigong modumala sa Pinoy-anan. Mao nay uban nga mga sulat ni Apostol Pablo. Muna nga dalaygon ang Dios no sa ato ang kinabuhi nga nagtudlo kanato sa angay natong buhaton ilabi na sa pagpili og mga pangulo sa simbahan.
So usas mga gikinahanglan sad aron do na pud tay mapili. Kinahanglan naagyoy mga sakop diha sa simbahan nga ato ang dasigon nga kana bitang magkat-on sa pagdumalag simbahan. Paeskwelahon nato. Nindot kaayo kon ang inyong simbahan naamoy gipaeskwela nga maoy magdumala sa simbahan. Daghan man kaayo ron nga mga simbahan nga ang ilahang mga batan-on ilang gipaeskwela og kana bitang pagkapangulo sa simbahan. Na eskwelag Bible School, eskwelag basic pastoral. So inana na siya. Kay usas mga problema manggod maglisod tagpili kay wa man pud tay mapili. Nganong wala man pud tay mapili kay wala man pud tay gipaeskwela. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ang problema sa simbahan dili mawagtang. Una ako ang mga advice, ako nagtuo nga gikan gyud ni Ginoo. Kanang inyong mga simbahan, dapat doon na mo'y mga batan-on or mga kanabitaw nagsunod nga maoy mo dumala sa simbahan. Inyo nang paeskwelahon. Bless kaayo ta ni adtong usa ka pamilya mga kaigsuonan nga ang iyang anak nga nag-high school man siguro to o niya gipaeskwela sa pastor og Bible school o niya nalain yun po siya sa pastor, nagpatambag siya diri sa atong programa. Di ko malimot ato nga unsa to nga pitsaha, unsa to nga adlaw nga nag-live ta o niya naagyoy mga listener nga miingon nga pastor nalain ba gyud ko sung pastor kay ang akong anak gipaeskwela Bible school. Gusto pa man unta nako gusto pa unta namo nga mahuman ang akong anak. So mo na nga atong gitambagan nga ang pag-eskwela Bible school walay makalabaw anak nga eskwelahan. Kay ang eskwelahan sa imong anak kinabuhing way katapusan. Kinabuhing dayon. Nalipay to siya o niya nalig-on to siya na balik ang iyang kadasig sa pagpangalagan. So usas mga gikinahanglan gyud mga kaigsuonan una. Sa inyong simbahan dapat doon na mo'y gipaeskwela. Magampo mo nga doon na mo'y paeskwelahon nga mga batan-on diha nga maoy mo dumala inyong suportahan nga maoy mo dumala sa inyohang simbahan nga mo lead sa mga buluhaton sa paghimaya sa Dios nga atong gilagaran. Kadili man pud ta makapili kung wa tay piliunon. Mo na ako mga pagdasig sa mga kasimbahanan, dili kay kusog ka itang magmulo, kusog itang magreklamo sa mga pastor, nya wa di tay gibuhat. Niya ang Ginoo nagsud-ong mga kaigsuonan. Kung sa tao pa magpanglingo na. Kining tawhana, kining bayhana, kusog kay mangayog panalangin, nya kusog da kay mo reklamo. Mga igsuon, dili maayo nga inana nga to ang kinaiyang Kristohano. Mas maayo, una sa tanan, kitang tanan kugihan. Aron daghan tang matabangan. Kugihan ta, mukugi gyud ta. Unya usas mga dili na to kalimtan sa atong pagkugi, mga kaigsuonan, dili kay ikuyog na to ang Dios. Kitay mo kuyog. Kitay mo sunod sa pamaagi sa Dios. Dili kay ikuyog na to ang Ginoo. Moingon ta nga, Lord, ubanikos ako mga desisyon. Ang pamaagi sa Ginoo mo'y atong sundon. Kay mahimong kawang ang kakugi kung wala ang Dios. Atong hinumduman, dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Ginoo. Mao na nga ako ang mga hangyo og mga pagdasig, mga kaigsuonan, atong review ko ning kinaiyang tapulan. Kay mao nay usas mga problema sa Pinoy-anan, labi na gyud diha sa simbahan. Kanang mga tapulan. Unya
sa ato nang gibasa ra ba mga kaigsunan, problema ra gyud ning tapulan kay mao ra ba ni kalas pod og sudan. Oh, tanawa ra gud dire, say giingon dinhi. Ang mga taga Kreta bakakon, mga salbahis, kaunray gihuna-una og tapulan, og tinuod ang iyang gisulti busa badlonga sila sa walay pagpugong-pugong aron makabaton sila sa hustong pagtuo. Kinahanglan dili sila motuo sa mga tinumutumong sugilanon. Okay. So muna nga sa atong kinabuhing Kristohanon, kinahanglan do na tay sakripisyo. Sa inyong simbahan doon na mo'y gipa-eskwela nga mao'y magdumala sa mga buluhaton diha sa iglesia. Para doon na mo'y mapili. O ayaw mo pag anad-anang hiring nga wala na po may pastor, mag-hiring na sad. Mahatag kong panahon mga kaigsunan sa pagtumbaya sa inyong mga mensahe dire sa itong programa. O niya, samtang padayon ta sa pagtumbaya, ako pong gihangyo ang matag usa sa pagpadayon sa pag-share sa ato ang programa. Okay no, salamat kaayo sa pag-share sa ato nga programa nga sa inyong mga kaila. O matud pa dire, ingon dire mga kaigsunan si Elisa Trahona Bangon. Ayong gabi Pastor, salamat kaayo sa Ginoo. Pastor, wala na ko pero huna-huna ko Pastor. Unsa man ni kuana. Amin Pastor kay dili mandalo. Si Evangeline, matud pa maayong gabi Pastor Gideon. Maayong gabi sa Evangeline Buko Galay. Si Nylix Linogaw, Amahan Malaran. Salamat kaayo. Si Gina Kamahala na abitaw sa amoa Pastor, daghan may gipa eskwela nga mga batanon. Wow, tupakpakan ang Ginoo pagkanindota. Salamat kaayo ni no sa pagdumala sa mga kapastoran diha sa inyong simbahan. Ingon diri si Rim Donaire, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan live viewers. Okay. Tunay mga mensahe nga wala na ko mabasa tungod kay ang akong cellphone mga kaigsunan kung ako ning i-open mo diretso lang. Ingon din si Nars Buyan, salamat sa Ginoo nga gipadad-an mis Ginoo mga pastor sa kanunay nakong hangyo sa mga pag-ampo. Salamat kay sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nagtubag sa mga hangyo o mga pag-ampo ilabi na sa kinabuhi ni Sister Nars Buyan nga nanuka diha sa Bohol. Dalaygon ang Dios. Og napagay mga mensahe nga dili na nako mabasa. Ako ang soyan no pag-able uban diri akong tan-awon ha kung makita pa ba nako ang inyong mga mensahe. Minaw sa tag-awit makalangit, nasaan na kaya ako? Diri lamang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. So diha sa mensahe ni Pablo, diha nato makit-an nga ang kahanay sa simbahan. Una, na ay pangulo, na ay gipanguluhan, ug katong gipanguluhan nangulo pod sa uban. Dili preha ng ubang simbahan mga kaigsuonan nga usa ra gyud pangulo. Kana bitang siya ra gyud pangulo. Wa na gyud laing pangpangulo. O niya daghan kay mga simbahan na may bati kay nga inana bitaw
Murag siya na lang po'y siya na lang gihangad. Daghang kaing simbahan, simbahan sa Negros, simbahan sa Cebu, simbahan sa Mindanao, simbahan sa Luzon. Unya, siya ra gyoy nagpastor, siya ra po'y nagdumala. Dili biblikal nga pamaagi. Dili biblikal nga pamaagi. Dapat kung naay pangulo, naa sa gipanguluhan nga mga pangulo sa nagkalaing mga lugar. Mao na nga mausad nay ako ang gitinguha gyud. Nangulo ko sa mga taong doon na po'y gipanguluhan. O ako po silang gidasig nga dili ta mohunong sa pagtudlo nga tusuban. Samtang may panahon pa. Atong buhaton ug atong himuon. No, salamat kay Ginoo. Si Felix Mantog Juvelin, maayong gabi. Si Rosan Pisan Golo pagka bagyong audit pastor. Okay, ingon dire. Pagka bagyong audit pastor, igo jud mi didto sa Leyte. Ang simbahan naguba jud, ang mga atop ng lupad daghan kaayog na damage ang church. Amo pod mga balay pastor nangaguba, pero glory to God pastor, ang Ginoo maoy kanunay naghatag og panalangin. May nagtagbo sa amo ang gikinahanglan, especially sa church. Amo tong giampo pastor kauban sa mga members, adunay gigamit si God nga instrumento through social media. Daghang mga members atuwa sa abroad nagpuyo og nagtrabaho, gihikap ang ilang mga kasing-kasing aron matagbo ang atop sa sin pastor. Og duna po'y grupo sa Korean ministry pastor na usapod gigamit sa Ginoo aron makongkrete ang church pastor. Og glory to God pastor, ang church gihatag ni God nindot na kaayo og details sa tanan. Grabe jud si God, mulihok wala imposible niya naap. Pilan pod mi og sin panghatag pastor, koloro pagyod. Wow, no? Oraga detalyado man kaayo ang atong igsuon, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Okay, kalaygon ang Dios. Palihog lang ko PM, no? I-PM lang ko Pastor John Rel Kitodlas. Palihog ra kog PM, i-PM lang ko. Salamat kaayo. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Ang isang katulad ko sa masamang gawain, hinangin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa. So mag-aampo ta mga kaigsuonan, nato ang pasalamatan ang Dios sa iyang mga mensahe before ko manamili. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga maoy nagatiman kanamo, Dios nga maoy nagtudlo kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran nga kanunay naghiyag nangulo kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban sa among kinabuhi. Amahan, salamat o Dios nga padayon mo kaming gidasig o gitudluan kung unsaon namo pagpuyo niining naong sa kalibutan nga diin ikaw lamang among maalagaran. Amahan, amo kang ipasalamatan ug pasidunggan kay diha lamang kanimo ang among kinabuhi, ang kaluwasag kadaugan, kay ikaw Dios magauban kanamo. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi, diha lamang kanimo ang mga pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Hesus. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios, magapanalangin ka natong tanan. Kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. God bless and good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay, magapagdahi, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo